Igsuon paminaw. Ayog suluha ang inyong problema. Kung inyo ang suluhon ng inyong problema, mao na ang reason nga nung magkakosog anxiety, depression ka. Kung doon na kay problema, ayog sugot nga magmukmuk ra ka. Ang una nimong buhaton dira, duol ka sa Ginoo. Duol ka kay Lord. Wala may mawala sa imo kung muduol ka kay Lord, no? I-surrender nimo ang tanan kay Lord, kay si Lord anda maminaw sa imuha. Kanang imong gibati nga kabugaton, si Lord magahatag og gaan nga paminaw inighuman nimo og duol sa iyaha. Kung bugat kay imong paminaw karon, iluhod ang imong mga tuhod, ipiko ang imong mga tuhod, ipataas ang imong mga kamot kay Lord. Walay imposible sa iyaha. Ibuhos nimo tanan luha nimo, luha sa kasakit, luha man sa kalipay. Ibuhos nimo ang tanan kay Lord. Si Lord adunay katubagan ni ana mga igsoon, no? Ang tambag sa inyo mga igsoon, ayaw jud mo duol sa tao. Kung duna mo'y problema, ayaw mo share sa inyong problema sa ilaha kay naagian ko na sa una. Imbis na ang imong problema, ikaw lang ang makabalo, ning abot na sa lain. No? Ayaw mo pag-post-post ang social media dayon kung na may problema tungod kay imbis na gamay ra inyong problema, madungagan. Kaya ang ubang tao, makichika na sila sa imo na unsa ka, unsay problema. Pero di ay, ila nang i-share sa ila na pong kaila, o dungagan nila ang istorya para mas trending ba. Diba? So, akong gina-challenge sa inyo mga igsoon, kung dunay mo yung problema mga igsoon, duol mo kay Lord. Pray. Ampo kanunay. Usahay, kapoy, usahay no, kapoy kapuyan ta magampo mga igsoon. Sig ako dili ko mulimod. Usahay kapuyan ko magampo pero mali gid na mga igsoon no. Kay kung every time nga mawala ang imong mga pag-ampo, ang imuha pong relasyon sa Ginoo mo palayo. Nay awkward nga mahitabo. Kung the more ka nga moampo, the more ka nga madinot-duton diha kay Lord, the more pod ka nga himuon niya nga strong. Bisan pa man unsa kadako ang pagsulay nga maabot sa imong kinabuhi, kung duol ka kay Lord ug nagmadinot-duton ka kay Lord, dili ka matarog. Sama nako sa una mga igsoon no. Dunay problema nga niabot sa akong kinabuhi, apan kay ang akong mga pag-ampo kay Lord usahay ra og makahinumdom ra. Mao to nga pagduol sa problema, wala jud ko ingon nga duolan ko kay Lord. Mga pila pa lang ka weeks diha na ko ni surrender kay Lord. Diha na nako gi-surrender kay Lord ang tanan nga dili na nako kaya. Iabot na sa point nga nagka-anxiety depression ako. Dili ko katulog og tarong mga igsuon tungod lang sa problema. Tungod kay wala na ako gi-surrender kay Lord ang tanan. Nawala na akong mga pag-ampo tungod kay sige na lang kog hilak. Wala na, puros naman lang problema ang nasa akong utok. Sumoto nga, when I decided to follow Jesus, when I decided to surrender Jesus, nagbago ang tanan. Even kanang katong time nga nagka-problema ko, ning biya ako kay Lord. Always ako ang mga pagsimba, mga igsuon, ning biya ako sa akong pagsimba. Musimba ra jud ko ginahan mga igsuon. Tiaw mo na ang akong pamilya nagsimba pero ako nagpabilin sa balay, nagsighilak, nagsigmukmuk sa akong problema. Kanang kato nga time kay gikulong jud kog maayo sa akong problema mga igsuon. Diri ang problema wa gid nako gipagawas sa moto no nga naluya jud ko mga igsuon. Tungod kay galamiton man ko sa Ginoo mga igsuon, tungod kay nagpagamit ko sa Ginoo dati sa wala pa ring abot ang problema. Dili mo sugot si Lord nga mupadayon ko sa pagka backslider. Dili gusto si Lord nga ma-backslide ko. Dili siya gusto nga muundang ko sa pagpagamit diya sa iyaha. Dili siya gusto nga maluya ko sa pagpangalagad tungod kay hapit na ang iyang pagbalik. Sumoto na ay gibuhat si Lord para sa ako is gihatagan ko niyag balatian. Kanang anxiety depression. Naana sa Bible mga igsuon kanang magka-anxiety ka? Naana sa Biblia. Sumoto na gihatagan ko sa Ginoo og problema. Tungod kay dili gusto ang Ginoo nga magpuyo ko sa kasuko. Dili gusto ang Ginoo nga ang kasuko ang pagdumot ako ang ikinabuhi.
So mao to mga igsoon no, nga ang gibuhat ni Lord gihatagan ko niya problema. Unya ginapadamgo ko ni Lord, ginapa-remind ni Lord sa ako ano kung unsa ang akong gibuhat sa una. Ginapa-remind ni Lord nga makita nako sa akong damgo. So gusto ni Lord, na-realize na ko nga dili gyud gusto si Lord nga muundang ko. Bisan pa man og unsa kadako akong problema. Bisan pa man although wala ko kasagang atong una na akong problema, pero naay gipahiwatig si Lord sa akong mga damgo mga igsoon na dili ko angay maluya kay ngano ang problema lumalabay lang na. So na gina challenge na ako sa inyo mga igsoon, kung doon na may problema, iampo kay Lord. I-surrender kay Lord ang tanan. Tungod kay, kung walay problema, dili ka magmalig-on. Usahay, hatagan ta ni Lord og problema no, tungod kay, gusto niya nga magbag-o ta. Even nagpagamit ta, pero gusto ni Lord nga napad yung mas bag-uhon pa sa imong kaugalingon. So mo na pag-abot sa problema, diha nimo ma-realize nga diri ka nagkulang. Diha nimo ma-realize nga kailangan ako mag-mature sa pagpangalagad. So thankful ta kitang tanan kung duna tay Ginoo. Kay kung duna tay problema, ma-handle nato na tungod sa tabang ni Lord. Dili ta maguna-una dayon nga magpakamatay, maghikog tungod kay kanang mga tao ngayon anak bitaw kanang magpakamatay dayon. Wala na sila Ginoo mga igsuon. Kung unsa ilang desisyon mao ilang tumanon, dili sila maghulat sa plano ni Lord no. Si Lord ang magbuot nga mokuha sa imong kinabuhi. Ayo pagbuot kung kanus-an nimo kuha umanon imong kinabuhi mo no. So akong gina-encourage ang tanan mga igsoon, kung doon na may problema, ampo lang kanunay kay Lord. Lord kay si Lord ang mutabang sa atoa kanunay. God bless.